Ato ng Sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si James Paulo Yap live sa Cagayan de Oro City. James? Salamat, Sara. Gilunupan sab ang pipila ka mga lugar sa Dumalinaw, Zamboanga del Sur, samtang 28 ka mga magbanay ang apektado sa pagbaha sa Hulo-Sulu. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Daw-dagat na kining kadalanan sa barangay Rebocon, Dumalinaw, Zamboanga del Sur, human mibundak ang ulan pasado alas 8 sa buntag adlawng Domingo. Ang tubig baha misulod na sa pipila ka mga kabalayan. Wala sab kaikya sa mong pagbaha ang usa ka vocational high school sa maong barangay. Sa gipagula nga report sa social media sa Dumalinaw Public Information Office, ana matod sa tulo ka mga purok sa maong barangay ang apektado sa pagbaha. Sumala pa ang pagsaka sa tubig tungod nabarahan na sa mga debris ang usa ka tulay. Hinuon mihubas ra ang baha human sa gipahigayong declogging operation. Wala say na report nga naangol sa pagbaha. Samtang sa downtown area sa Hulo-Sulu, ubay-ubay sab ka mga establishmento ug kabalayan ang gilunupan sa pagbaha. Human ang kusog nga pag-ulan niadtong Biyernes. Sama sa barangay Asturias kung asa pipila ka mga motorista ang napalungan og makina sa ilang motor gumikan sa dakong tubig baha. Naglisod sab kining mga jeep sa usa ka paradahan sa mga lugar nga magpasakay ug maghatod sa ilang mga pasahero gumikan sa dakong baha sa kadalanan. Matud sa MDRRMO Hulo, ana sa 7 ka barangay ang apektado sa pagbaha kung asa ana sa 28 ka magbanay ang temporaryong mihiklin. Hinuon mihubas ra ang baha ug wala say naangol atul sa itabo. Sir, bale, catch basin talaga sir yung Hulo. Mataas yung elevation ng ibang munisipyo. Kaya every time na uulan sa kanila, kami yung sasalo doon sa baba. Kasi nga mababa talaga yung namin. Matud sa Pag-asa, epekto sa Intertropical Convergence Zone ang mga nasinating pagbaha sa Mindanao. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mama. 1 Mindanao.